ang konstruksyon sa building sa bagong urgent care and ambulatory service center Davao de Oro. Kinihuman malampusong gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa maong gambale nga nahimutang sa Lamdag Farm, Barangay Pasian, Mungkayo, Davao de Oro sa niaging adlaw. Gipaunahan mismo ni Governor Raul Mabanglo ang seremonya, kauban ang pipila ka mga konsehal sa lungsod ug mga magdumala sa operasyon sa pasilidad nga si Dr. Ryan Dalid, ang Medical Director sa Davao Regional Medical Center. Nakabot ang maong kalampusan nga dugay ng gihandom sa mga residente sa dapit pinaagi sa iniusang pagpaningkamot sa PLGU Davao de Oro, LGU Mungkayo. First District Congressional Office pinaagi ni Congresswoman Maricar Zamora Mabanglo ug DRMC tumong sa proyekto nga mahatagan og serbisyong medikal ang mga nanimuyo sa dapit, hilabi na kadtong nagpuyo sa mga lagyong lugar sa barangay butang nga gipasalamatan sa katawan. Ihanyag sa Buka Center ang paghatag og libre nga outpatient consultations, laboratory tests, x-ray, minor surgeries, follow-up check-ups, referrals ug daghan pang uban. Katropa, gusto ba ka nga himsog permi, magsanton vitamin C. Alang sa nagkiusang Pilipino sa Pilipinas, Kenneth J. Tagupa, XFM News.